Wala, na guys, agamang gipaabot. Nalapas man sila, nato sila ng tanong. Tao diyan na nagabot natin. Good morning, majung buntang natin tanan guys. Dami daghang da, dia palidza. Ya. Ika na to spika sila nanay. Dapat nang nga grabing ka cute ka guys na. Amo na nga humbaon. Lang dapon mi direk palidza kay mazo na natay daghang magisa-gisa ba. Itaw, may makuan, gisa butangan og itlog. Hantagaan sila sa nay, ito ubos. Ito napod sila mautan. Kuya Ken! Kuya Ken! Ken! Kuya Ken day? Hampat dan sila sa nanay og palidya guys, kaya ron napod sila magulay. Duraghan man imong nada, mga palidya. Kas puti. Kaya nga, kuha naman, kanang ipang, kuha na bitaw kay, ako ano naman to si Zaa, puuho na. Nanguha mi. Haning hataglas na na, tubos, pero napod sila magulay. Tangag itlog. Nami man ibot tangag itlog. Gisahon ba? Katad ko ilan na naipalidya. Ta. Okay, sirit na gamayng badzi, kaya makatad ko ni siya palidya, ilas mother. Kau. Nagikatag na pus manok ang mga sagbot na to. Imbisa na gitapo kaya ang idungalig dari guys ya. Kaya aron pa asuhan nagamang nang kang bugtong nagbunga. Na, kuan nang hikid nagpalidya. Oh, ningikid nagpalidya lagi tanawa. Hinaji lagi. Na. Ana nagipaadyo nga na ani bitbit ana. Ana bitbita. Dari pa sa pikas anak pud. Wala na dari ra. Sabi na sud naman na diri guniti. Na. Kasah anak sa puang agenut. Ikaw, sikaw. Hatad la nanay ha. Pangayo ha. Ay, parang kabyo ka. Zuag buwak ni nanay. Ngani ba guys na kalimot kung sarot nga na rin buwak ka. Bougainvillea. Oh, parang kabyo ka. Zug buwak. Bougainvillea. Palidya. Palidya? Nasa imong gihatag kem? Palidya. Gihatag ni tatay. Di ama ina. Di mana. Tengah pagkakabangkan hak na. Nah, ito. Hatag tatay. Tiara, salamat. Maso na butang kuan itlog tay gisahon. Itlogan. Ditloy, sa may kan ditloy. Kami ganina ko anon tay kanang kilawon. Sugba ba, sugba kilawon. Kami amay dar sugba na kami. Benar soka ba? Biar indah dia may. Bisa mangkak mangga? Ha. Dah kuan. La day mangga, kim. Ay, dagkeun man di ay. Dagan lagi. Sara ka buok, isara. Sara ka ini. Mo. Tinggal kana ra sa isa. Inday pa. Thank you. Marokoy pa gibira. Ibu ada to. Ibu pihak. Lagi mo? Lagi mo. Dikain ka na. Sarah. Kana gabi dengan yang dah lagi. Bisa man ni mo, gikan. Dito magipan hat likod matama. Uy, day mangga. Tata na, huli na ta. Ito na mitay. Bye-bye, Ditloy. Ay, kaubang tatay ito Ditloy. Di aling ikuha na to kay. Yan eh. Ano ka tatay, uban? Ha? Uban ka tatay? Pag nagtura, kapilak na pudog yun. Oo, ano na mitay? Ito na mi. Butlog dia guys. Tagaan mi tatay mangga. Wala, nanay manggas kimi. Tata na kimi, pastor. Harang kabyo ka juk buwak kes na bougainvillea. Nice ka juk color. Very nice ang color. Kimi no. Ano tay mangga day tag sa tang duha. Hihi. Hihi. Tangkanen. Yehe, nanami mangga guys. Di payag batang baji kamangga ugahat. Pilapon ka na guys. Kay kami important nila to. Mato naman itaw nuli abot na to. Kay para mo kay mga English. Lahat mo baga ka sa dagom. Matang mo bunag sa kuwan kaya makasahod mig tubig. Ada may nagpaupaw. Duha na sila skinken, nagpaupaw. Day, paupaw pa? Paupaw pag ka? Morning guys. Dami daris barbershop. Kay ang magipaupawan si Papa Gabriel bitaw. Tinga na lang mo guys, kaya di ako ikuha na ang sarap na nagpaupaw na mo dahil ni si Johnny Nagpa-Shaolin. Nagpa-Shaolin magka pa. Kimi, tanawas pa bi.
Si. Upaw naman na. Si Papa Upaw. Ha? Paupaw pagaday? Ikaw na. Paupaw pagka? Si Papa Gabriel guys, ang paupaw man. Na siupaw, nagamang Papa Gabriel. Papa Gabriel, upaw. Pareha na sila Kuya Kinkin day no. Pareha na sila Kinkin. Paupaw sila. Si Ribin. Daghan nag-upaw sa ato no. Si Papa mo'y leader nila. Si Papa mo'y leader nila, mga upaw-upaw. Ma, Ribin. Daghan nag-inautan na kapilian. Daghan nag-kapilian sa inautan Pero wad sa napilian diha guys kay magpaupaw jud kuno si Jan. Mazarapit karong hinlo. Dahan tanas pag init karon na until 101 na. Kinahas kim-kim kay naay daghang samin guys. Naay daghang samin dari. Ha? Dimples ni Kim-Kim, na isang dimple. Siya, kandis. Para nang hinluag oo. Nagbalot. Nagbalot. Hilama dahil lama. Hindi na makum. Si Kuya Gael, alam mo, nagpaupaw. Sino paupaw po ito? Makakita. Paupaw ka. Ha? Gaan ka, Jo? Gaan ako nung isang upaw, guys. Gaan ako nung isang, kayo, ano maibuhok? Madyo na kay, dali lang po mo taas na yung buhok. Kinkin. Dali lang managas ilang buhok. Hehe, danami guys. Danami bye guys, sabot nami. Nami gipaabot nga ihatid dadto pikas bye. So makaybara mo unsa guys, ugon sa kumaabot unsa tataed. Surprise. Unsa? Bulldozer. Bulldozer kuno guys. Bulldozer. Butol. Bitaw. So makaybara mo unsa guys. Nito ta. Dahil ko guys, nangka nga humba. Amang sila ron paniod to. Nangka nga humba. Nangka nga humba. Humba nga nangka amang sudan guys, paniod to. Mga anta rin jo. So, unsa mabot na tao mang kuan. Ipaabot. Bitaw. Surprise to guys. So, guys. Dahil sudan ni mo. Sabaw. Sabaw og. Isda. Sardinas kung nagiging ganahan ron guys. So, na sardinas doon sila. Kaon, ito. Guys, nga tag mango. Indian mango. Diya may Indian mango guys. Diya, hinatag sang friend. Salamat ka Jonan sa hinatag nga Indian mango. Diya. Uy, salamat ka. So, harang magmapis sa gabi pa nga katong atang kuan bahin. Ito, nakuha man may gabi guys. Naman may bahin nga piso ba? Diya. Dapat may Indian hinatag nila. Salamat ka Azo. Natuslaan og kuan ba asin gamay. Salamat ka Azo sa Indian mango. La, dala guys, sagamang gipaabot. Nalapas man sila, lato sila ng tanong. Tao diyan na nag-abot na te. Hala, musud baka dari. Ay, musud ba siguro dari? Wala lagi, naglapas na lagi. Dari, sud naman tingali. Na, niabot na te. Sud, dari. Ana, abot na te. Ilan lagi hatid. Diyan na, abot na. Ipaabot. Bitaw. Muna ka mangyingat to ganiha guys. Dito is MC. Na, ilan lagi hatid. Sama na Kim eh. Sana Kim? Ha? Ay, salamat. Nagdazungan ka di man masadari ilang saksanan. Alright, na guys. Medyo lajo-lajo jadi I know. Bagus ko on. Masada.
Bot na gajud. Dan na gajud te. Dugay na latang ipaabot. Kadaog. Arang siguro oy. Arang man. Kin, arsa akin. Tabangin sila arsa. Oops. Alright, liit. Nana. Uy, nuko. Taan ni. Alright. Wow. Kataman, San. Dajon. Okay. Ni Ana, ning abot na te. Ay, nadapit. Madapit. Panahuman. Okay, unbox sila. Mag-unbox sila. Okay. Chadan. Di Ana, ay nagtalikod man di ay abi kong atubang. Okay. Ha? Hay, ibanig na ninjo. Ibanig na ilang magduwa-duwa. Yan na. Abot na gazed. Lagi pa abot eh. Di, ana. Freezer. Asa yung fulan eh. Ay, yan na. I-max. Pwede nyo hinayang mo. Oo. Mukha na siya. Okay. Salamat ka, Jo. Sa paghatid. Kadajong nung nilagladyo-ladyo. Thank you. Ni anate. Ning abot na ka dyan. Para ka karton lakim mo. Dan ate, ning abot na. Salamat ka Jo. Ate Jo. Abot na ka dyan. Nagatang dugay hindi pa abot. Salamat eh. Salamat ka Jo te. Dan na. Nagadzid. Hindi, nagadzid mahutan na ni guys. Hindi na namin dakang freezer. Sumuan mi dali guys, ngita mi dali isud. Bitaw. Yan na, salamat ka ajo te. Abot na gud ang freezer. Hapon. Abot siya guys. Wala kay nga freezer nga inverter. Inverter siya nga freezer yun. Brand siya Panasonic. Agato amo na-rate kay kon matuja brand sa Sharp. Pagkakasya ko ibutang siya kapit guys. Okay, thank you. Salamat ka, Jote. Thank you. Salamat. Yay! Nanakit mo tangan o? Saan yung may butan na? Friend. Sa ibutan mo? Friend. Lagi mo kaya kin sa yung ibutan? Manok. Butangan kayo kaya kin kinog manok. Guys, butangan ni kaya kin kinog manok. Bugno mo lagi sir. Nag-testing man gali ha pangadto na mo. Sir ko na ko. Ay, di pwede. Oh, daghan sa masud. Mo na magipili isa guys kay kanang ay nasa dai sudlanan po dari sa kanang ay pupahan. Nadire daghan po sa masud dari. Kung kay bara mo guys, kung sa mga panadlan. Mga panadlan og daghang ice. Pero hutag ice. Okay. Danate. Abot na gazed. Thank you so much, Kajo, Tijo, Dena. Salamat ka, Ajo, sa new freezer. Thank you. Very good. Sa among dining table. Dahil ka salamat kong buti. Lipay ka, Jimmy. Hehe. Nasa Kajo. Takto rin sa kadakun. Nang naikon ba, nindot siya. Kaya hindi na ka mag-tuwad o pangita o kuang. Kaya anay raman sila. Diba? Daghan sa masidlan ba? Daghan sa masidlan nga. Wanda ka sa space. Daghan sa divider. Daghan sa divider. Okay. Close na ito. Alright. So, dahil natin, iabot na. Thank you, Kaadjo, te. Salamat, Kaadjo. Thank you, te. Nami bagong na dako. Na magusod na kag ice cream na nag-kuan, ice candy. Magsud ako gasin manok. So, gano'n basag manok kun sa? Lipay. Oh, dito guys, kay dako sa buyag, habog ba?
Dahil jahang control ready primero ko nung andar ingan agkatong na ay naghatod nga sa IMAX dari kumay primero Ma. ja kakuha na sidla na si ja mabugnaw na Kimno. Thank you kajo ate Jo abot na gazed ag atang ipaabot nga freezer muna ijang sud guys muna ijang sud dako siya nakay masidlan na salamat kajo te ha wa ni lamang lagi ka kamatug na ni ani naman sa kuno matug na ni pa Yeah. Grabe skim-kim guys. Delikado wak-wak na ni makitaan kasi sa mga bukbukon sa nagpian pasag kuno. Hoy, Ginoo. Bangan. Guys, mangharvest mistaong na daghang nagge dia. Mangharvestan kay rong nami isagol sinan-enan. Hindi gagi baboy. Hay baboy. Pending. Ang biyong kong baboy, kabuhi na gatang baboy. Guys, harvest ako sa mga talong. Harvesting time. Padaghan mo din eh, padir. Daghan. Daghan ang bunga guys, ako mga tawong. Karep ko, tapi lang. Apa nak dapat air lah? Karep ko, dako. Karengak may dosa. Dagkeun sa na kare. Dagkeun sa. Apa nak? Candu ha? Kena? Terpesa? Kare? Kanera. Okay, di na. Uy, ang naghanag-hang harvest. Dara guys. Dara ka mang bahin guys, dia. Pila na kabuk pa? 5? 5 kabuk guys to. Kulungan. Kulong sila kay ulit manglakaw. Baguhay para 20 taon na silang gipang kuan. Baguhay pa na sila gipang dakep. Kana mo tayo mang bahin sa mga manok. Tus puti ay magipalimahan. Ma, di kan. Tus pikas nang harvest mis talong. Paligo na ka. Na may pang kuan guys sa gulong inan-unan. Wajay ka butang asang kalipay, karong adlaw. Wajay ka butang asang kalipay guys, sa mga nangabot na mga grasya. Daghan ka salamat ninyo tanante. Thank you so much. Grabe jud. Kanang diin na ma-explain naghang kalipay sa nasang daghan, di na ma-explain ang kalipay nga gibati. Hara sa mga kawan karon guys, pasalamat kog dakas Ginoo. Nga ngabot sila sa atin namo. Na suporta sila namo nga grabe jud. Salamat sa kajo ni tanante. Thank you so much and God bless ug daghan pang blessings nga mobalik diha ni Jote nga unlimited nga mga blessings labi na ang matong panglawas jud sa kanunay. Og amping mo kanunay diha te sa Ohio, USA. We love you all. Amping mo te. Nagdiana. Makalipay ka sa daghan. No ako kanin sa tanan guys, wako magkanang kuan ba? Wako mag-expect sa una nga naiinganing mga bot. Wako nagkuan jud. Gahara jang kuan sa una nga. Basta din ha ma-explain naghangibati. Kalipay, grabe jud. Daghan ka salamat te. Daghan ka salamat din sa tanan te. We love you og amping mo diha kanunay sa Ohio, USA. Kanunay din ang iyang Ginoo nga hatagan ta kanunay magong panglawas kada adlaw sa tang buhaton daning kalibutan na. Salamat og amping mo kanunay diha te. We love you. Love you all.